May buntag na to mga kasyot. Nag-deliver ko ka ng manok kasyot. Manok ka Bisaya. Kuyok ta mga kasyot. Kuwari sa Tahaw. Tahaw, Pinamungahan, Cebu. Muna kong suki sa manok. Manok Bisaya. Isa taong ganahan mo pa-deliver manok Bisaya basta sold sa Pilipinas sa atong deliveran. Ba't ako sa kuhan? Deliberanan. Kasyot. Sana oras kong manok kasyot. Ano Bisaya? Ada sa Peter. Peter. Nakay Byron na highlight niya sa bayad ako. Oh. Silil na naman ang kanan. Oh, hindi ka. Pabaga lang. Sige. Thank you. 400. 4,404. Oh. Okay. Tama na. Kalito ya. Kapag-kapag. Okay.